Straight to the point. Now atong hatagag pagtagad mahigala tundugang mga hisgutanan rong buntaga makaigsunan unya ang atong mga panghinaot nga makabot ang kahapsay kalinaw mahigala diha sa Middle East kay kita mismo din mahigala apektadong dako din sa Pilipinas. Kita gyud perting pag-agungoy na to, ha? Compared mahigala sa laing mga nasod, ang Pilipinas may grabing nag-agungoy. Gumikan mga higala medyo hinay na kalihok ng atong gobyerno. Dugay kay mahigala na kalihok og unya kini ni ang wa tagyoy atong source po di ang kwan gyud, no? Sa oil mga kahigalaan. Sa ako nang giingon pag first week pa lang sa gira, paspas kay ng pagsaka sa presyos produkto petrolyo. Unya subayon po nang dapita kay ang Department of Energy lakip na mahigalang atong kagamhanan ila po nang subayon kung kining mga gas stations wa ba ni sila mga higala magpahimos pod sa panahon. Straight to the point. Kay sa tanang kanasuran mahigala kita may paspas kini sulbong yung ato. Mura mga kaigalaan og dakong bantayanan po ni, no? Kung tungod sa world market na problema gyud ta pag agi mahigala sa Strait of Hormuz, di na to na mabasol mahigala mga gasoline stations nga pataas po mga higala kanang mga presyo. Pero ang gipasalig ni BBM nga doon tayo 2 months nga reserve. So di pa mahigala mahurot unta ang 2 months nga reserve dili tayo na nakasulbong ba. Plus kung 2 months ang reserve daykin, paspas ang paglihok sa gobyerno pinagis pagtangtang sa mga taxes diha mga kagilaan sa gasolina o sa krudo, at least dakong matabang sa mga tao. Straight to the point. Nya karon dunay ceasefire, basi makapahimos po tayo ng ceasefire. Kay ngani, ang presyo mga kigalaan ngadto sa kalibutano nga merkado, nagbutyag mga sukitig paminaw nga gipanglantawan by next week. Kanilang mga kigalaan ceasefire, muna nga ang mga tao manghinaot gyud nga tuloy-tuloy na ng ceasefire. Ni ako ipakita ninyo ang kalibutanong merkado hapilay presyo by next week mahigala. Sa kuan na ni, sa peso na ni mga kagalaan nga kuan, equivalent. Ang presyo sa kalibutanong merkado gumikan mahigala sa ceasefire. By next week mga sukitig paminaw. Mao ni ilang bana-bana mga higala. Forecast pa ni, no? Forecast pa ni. So mas maayo og panalitan dayunan na gyud ang kahapsay kalinaw diha mahigala sa Middle East. Di mapadayon na nga mo barato mga higala mo rollback ta sa ato mahigalang presyos mga produktong petrolyo. Straight to the Na point. atong balikan mahigala kining atong hisgutanan diri sa Middle East. Kay mo lagi ni ron, dunay 2 weeks nga ceasefire. Ang nagbroker aning maong ceasefire mahigala mao ang nasod sa Pakistan. Kay ang nagsabot-sabot gyud nga nagkaguliyang na nagkagubot na concern kayo ang Egypt, ang Pakistan ug ang Turkey nga maayo og malinaw ta ani. So sila mao'y nagsabot-sabot nga atong i-broker ni. Sa pagkakaroon, ang Pakistan day, at least naasas to nga nag-agi. Amigo niya ang US, amigo niya mahigalang Iran. So giingon nga, sila maoy mo broker ani. Ngani, adlong Biyernes ang gisulti, karon doon na lang tay kinini ang diferensya mahigala sa oras, mao pa nagtagbo sa mga negotiators sa Amerika o negotiators mga kagalaan sa Iran. Sa Amerika, pinanguluhan ni Vice President J.D. Vance. Maoy nangu mahigala sa negotiation. May unta og dunay seryoso no nga pagpahigayon sa negotiations para nga dunay makabuot nga malungtaro na nga kahapsay kalinaw diha sa Middle East. Ang problema ini mahigala og duna pay magbinikilay lisod kayo, no? Hinaut-unta nga kining mga 15 points agenda sa Amerika unya diha po'y Iran ibawas pod 10 points agenda po ning ila nga mag-abot sa tunga, dunay win-win nga solusyon nila. Kaya sa pagkakaroon medyo gahi para ba kayo? Kung ako mabantayan at mabasa, volatile kayo, kining maong circumstances pagkakaroon. Talandugon kayo sa pagkakaroon. Kaya di ay Amerika, mo issue statement mahigala, maingon, niining maong as of this time, daog tas gira. Moingon pong Iran mahigala, as of this time, nakadipinsa ta sa tunasod, wag kita mo surrender, daog ta. So, why mo angkon nga kisay nga pildi, pulos daog,
Oo, 2 weeks ceasefire. Og ang Iran may pasultion, daog sila. Og ang Israel may pasultion, daog sila. Og si Trump pasultion, daog sila. Og ang Pilipinas pasultion, pildita. Anong pildita mahigala? Gaiyagak ta, gaagungoy ta. Wa kita maigog missiles ha? Wa ta maigog tipakas bomba pero igo ta mahigala tong bulsa pati igo agyod sa gasoline stations. O sa precious merkado. Pero tigyon itong igo ang itong tiyan ining kalakiha. Mao na nga kining duha nga maog yung nagbilumbahay dito makaigalan. Daog silang duha. Way mo angkon kasi nga pildi. Daog ang Iran, pasultiyon namang Iran, daog sila, di sa mo surrender. Pasultiyon namang Amerika, daog po sila. Ang Pilipinas ug pasultiyon murag kita ginada dihado pildi kita ni kalakiha kay. Kaya kita na ni kita katawa mga sukid dig paminaw. Na karon ang 10 points agenda sa Iran kay sa ako nang giingon mga sukid dig paminaw. Kung atong tan-aon ang interes mahigala sa Israel, interes sa Amerika ug interes sa Iran. Kung tan-aw nimo ha, unsa gyud mga gisaligan atong analisaron ug maayo. Ug unsa gyud mahigalay mga punto. Ang Israel bisan pa man tong 10 points, 15 points tong sa Amerika nga gusto nana didto sad mahigala sa Israel. Ang ila gyud ana mga kaigalaan kumoning sa Israel ug sa Amerika nga ilang punto, ilang objective ining maong gira. Common sad ang ila mahigalang gustong makabot aron nga makabot ang kahapsay kalinaw sa Middle East. Ang Iran sad mahigala doon po siya gisaligan, no? So ang Israel balikon nako kanang uban din ha sa negotiations mga pakapi na lana pero first and foremost ang Israel ang ila gyud mga higalang katuyuan nga ang Iran mga higala dili na makapadayon sa iyang nuclear program. Madismantle ang iyang nuclear facility, di na makapadayon sa nuclear program kaya nabalag ka po ng Israel nga kung naay nuclear weapons ang Iran, ang target nga tangtangon sa mapa ang Israel. Straight to the point. Mamang gina mga kailaan kontra man ng Israel ug Iran. Ngani kanang mga Hezbollah, Hamas ug Houthis mga proxy kana sa Iran mga higala nga tuad dito sa border sa Israel. Mao na nga siging gubat dito kay di na mga higalay mga grupo nga ila mga higalang gideklarar nga mga terrorist group sama ining Hezbollah, Hamas ug Houthis nga tuwa sa border sa Israel nga mo sigig pangatake sa Israel. But kahibaw ang Israel nga ang nagpaluyo ana kanang Iran. Muna nga masabot nimo ang dunay pinakadakong interest ang Israel ug ang Amerika. Ngano? Tungod kay for 47 years pagpuli mga higala amahan pa man to ni Ayatollah Ali Khamenei kami ni gyapon to. Pagpuli ni adto mga kagalaan sa iyang regime na nausab dayon ang direksyon sa Iran mga kagalaan. Ni adtong before 1979 sa wala pa ang Khamenei regime manag-amigo kining Iran o kining Israel. Straight to the point. Manag-amigo ni sila. In fact kining Iran usa ni mga higala sa may recognize sa Israel as usa ka state mga sukid tig paminaw. Kay bag-uhay pa man ning Israel may nagkabuag sa mga mga Israelis tibok kalibutan lagi gumikan sa ilang mga panghitabo sa ilang nasod. Tan-aw nimo kagamay ako ipakita as mapa, di gamaya kining Israel ikumpara nimo sa Iran. Pero kining Israel masagod. Ang teknolohiya sa nila mahigalas gira o ang ila mahigalang kapreparado sa mga sukid tig paminaw gumikan kay kanunay po sang girahon na mao na mga higala nga musukol sa sila mga sukid tig paminaw. Kapilago ni girahan ng Israel. Sukad pagkahimong state ani mga kaigalan 1948 na himong state ni sila mga sukid tig paminaw pagkaugma gira dayon. Usa na kaadlaw day nga ingon nga himong state sila o sa kaadlaw rang deklarar nga himong state pagkaugma gubat dayon. Kay ngano do na magoy mga Arab countries sa dinha with due respect sa uban nga mga Arab countries nga mga peace loving sad. Dunay uban nga wa kauyon sa Israel mahigala nga naa diha. Tanawa gilibutan ko ng Arab countries gamay kay ng Israel. Pero nangasuko mo na mga Arab countries sa diha do na may problema na nya ang root ana mahigala lawom kayo. Muna nga makasabot taon sa mga baruganan sa lain-lain nga mga tao. Unya kining atong baruganan lahi sad lahi man mahigalang atong tan-aw sad gud kay lawom-lawom taog nahibaw-an ani manghigala mo balik ni gadtos Biblia gud.
O balik ni nga to sa Quran mga sugid tig paminaw. Straight to the point. Wala nga kung ang imong nahibaw-an nila dapit sa 1948 lahi ang imong panglantaw pero ugdang ka to ka deep dive ka. Medyo lahi sad mga sugid tig paminaw. Straight to the point. Na mao ni mahigala ang mga countries diya sa Middle East, no? So ang interest ng Israel ug okay lang ang Iran nga okay na mo. Total nakapirma man mo sa kining nuclear non-proliferation treaty nga mo follow nga dili gyud maghimo og nuclear bombs. Okay ng Israel ana. Ikaduha mahigala ang pag-change og regime. Kay kung na-change of regime, medyo malinaw ng Israel mahigala. At least wala sila threat nga mupapas mga kagilaan sa ilang naso diya sa mapa. Straight to the Kay point. kanang Iran, ang ilang mga higalang mga sinultian, mga higala against America, death to America, death to Israel. Unya ang ilang sinultian bato ko sa Israel, mahigala ka na yung papason sa mapa mo na inyo sa from the river to the sea. Wag tangon yun ng Israel mga kagilaan. Nga kini pong Israel mahigala, di sa magpalupig, musukol sa yun, no? Ay, teknology mga higala nila o uban pa mga kagamitan o maghisgot ka mga armas mga higala ngilngig sa na mga Israel-made nga mga armas. O niya, nagsalig sad sila mga kaigalaan kay mo claim po sila mga higala isip chosen people of God. Considering mga kaigalaan nga kadtos la si Moses, kadtos la si Jesus Christ o mga apostles o guban pa, mga Israelito. So moingon sila mga higala nga dili i-abandon. Mo na kana ilang prayer kana naa sa Salmo. Kana mga Salmo mga higala nga kon mo na mga prayer sa mga Israeli armies nga dili mo abandon na mo ang Ginoo sa ini nga gira. Mao na ilang saligan mahigala nga bisan silang kagamay, kapilas na tabangi gubat mga sukid tig paminaw, sukol sila. Straight to the point. Pero ang ato magud inig manukol mo gubat, kami dili ang mapagan. May mo makasustenir mo, yang Pilipinas, og magubat na mahigala kay pagan ang sibilyan. Sama ining Amerika, og magubat ni Amerika og Iran, og di lang mahigala mo iyagak ning ubang kanasuran. Kaya ang Amerika, makasustain man nila. Kaya naman sa ilang kaugalingong oil. Naman sa ilang kaugalingong source. Kining Russia, mahigala, naman sa ilang kaugalingong source. Makasustainer na. Ang problema, kita din ang mga nagsalig, kay 20% doon sa oil na nakuha sa Middle East. But kining Amerika, wak man magkuha diya. Mabitaw mo yung Amerika, pag tinabangay mo, kamo mga European countries, Asian, kamo may muagi ng Strait of Hormuz, mutabang mo diha pag-agi sa, unsa pagpamaagi nga, makaagi. Kaya wak man may magkuha oil diha. Straight to the point. Wala kong giingon, og magubat ni sila, mang-angko ni sila pulos daog, pero ang mga pilde, ang niya sa nagsalig sa oil. So, muna interest mahigala sa Israel. Ang interest sa Amerika, mausad. Maumaoras ang interest mahigala sa Israel. But kini mga higalang Iran, kinsabay magdaho mga sukid tig paminaw nga, ang Iran, mga kaigalaan, wa na sila army, nasa grounds. But wa na sila navy, wa na sila air force. Tinol man ang giingon ni Trump. Kabantay bita mo, nabagoy ng lupad nga air force na Iran, wa na. Nahurot mga higala, hasta ilang navy nahurot. Nasa mga drones, mga kagilaan nga makasukol-sukol, pero nikibra na. Ang problema, nga gisaligan mga higala sa Iran, prangka-prangkang pag-istorya lang yun, ang Strait of Hormuz. Straight to the point. Nga ila mga higalang gituok, ang Strait of Hormuz, na-hostage ang Strait of Hormuz. Niining maong gubat, tunahuna sa Iran, og inyo ming magsafir min mong gira, di patas tanan, magsafir tanan. Straight to the point. Una ang kakong tanaw ni mo, sa military aspect, i-evaluate na to sa military aspect, pildi ang Iran, daog ang Amerika. Kita bitaw mo mga kaigalaan, militarily, wa naman. Wa na Navy, wa na Air Force. Kita mo mga higala sa kanani ang pagka-shutdown sa eroplano mga higala sa Amerika, ang ilang A-15E Strike Eagle fighter jet. Ang duha ka mga piloto, wa gyud makuha niya sa Iran. Na-rescue gud ang duha, sa US. So kadto dako man kayto mga higalang status symbol ug unsa ka lig-on pa ang military sa usa ka nasod. Wa nila makuha. Pero mo na militarily dihado ang Iran. Pero mag-ingon ka mahigalag hisgutanan sa geopolitics, hisgutanan sa economics, nakapabor ang Iran. Kami Iran na padayon gani mo Amerika, di gani mo withdraw, di man mo buhian ng Strait of Hormuz, wa gyud makaagi ni. Way makaagi diha mga higala, gutom ang mahitabo. Kay pait man kayo, no? Nago diha 20% na diha.
Rumone kining Amerika, walay problema ng Amerika kay doon naman gud may kagilay top 10 countries nga dunay proven ba nga dunay oil reserves. Number 1 day kan Venezuela day. Gabiha na Venezuela no. Ikaduha pa kung Saudi. No? Ikaduha lang Saudi. Unya dayon kanang Iran, na may daghang oil, Canada, na daghang oil. Kini mga nasura, Iraq, United Arab Emirates, Kuwait, mao ni mga kuan man ni, Middle East nga mga countries, kanang Russia, ang United States na apod sila ug ang Libya. So kanang mga nasura balag maggubat na diri balag magagungoy ta diri mahigala sa gasolina, kana sila okay na makastandard na sila gila. Bisa kanang Russia naman sila ng kaugalingong source. Balang magubat-gubat dito, Russia pwede magkataw-katawa lang. Hasta ng Amerika, mahigala naman ilang kaugalingong source. Plus, nakapag source sa Venezuela day. Kinakuha to na ng Venezuela, na change regime. Ang Venezuela, mahigala, imbis kay China to nga, ang ilang direksyon nga kuan. To na sa Amerika, na change regime naman. Ilaman sa to mahigalang gidagit si Maduro, katuto ang presidente sa Venezuela. Kining Iran, ug magubat mahigala sa Amerika, ug sila ran duha unta may magira, ug apil ang Israel makikilaan, mahimong mulanat ang gubat pwede na nila. Pero badugay mga pildi pa na kay kanang Iran maghuna-huna ang Iran bahalag man kinaunsa dili may mosibog, bahala nang magkinaunsa, bahalag mga matay. Sugot man ng Iran mga matay. Unya inanak pud tanawon nimo mahigala ang Iran, in fairness sila mga kaigalan, namatay si Ayatollah Ali Khamenei. Wa maratol ang ila mahigalang liderato ni sige gihapon. Gipulihan ni Ayatollah Ali Karafa. Patay gihapon. Wa 24 oras ang ikatulo. Si Mojtaba Khamenei ang anak. Wa pakitaan to ng anak. Nana ba na pakita na ba sa mga public ko nila? Wa paghapon to no? Gitaguan nila maayo or sa bagkikinitabo ka ning Mojtaba Khamenei kay wa magin pakita ba kay gilan. Unahon na siguro ayo sa pakita kay umupakita ang leader mo targeton dayon. So mo ning hitabo ang mga sukid dig paminaw. Pero kining 10 points agenda matuman ba ka ni o dili? Kay ang una mahigalang sa 15 points sa Amerika, number 1 magid nga wa na mo'y nuclear weapons. Unya ang Iran kay ila man gibutang nga naa sila'y rights mga higala sa uranium enrichment. Kining uranium enrichment mao ni ang ingredient mga kaigalaan sa paghimo og nuclear weapons. Naman is to periodic table, tanawan nimong chemistry, naman ni lithium ganini. Mao ni ang ingredient mga higala paghimo og nuclear weapons, pero dunay pwede ka maka tinir ana for civilian purposes. Dunay certain percentage nga kutob ra ka diha. Mo labaw na gani ka na dili pwede. Di pa pirma man sila mahigala sa Nuclear Non-Proliferation Treaty. Ang Amerika maingon kutob ra mo dinha. Ang Iran maingon man nga nami rights. Kaya nahuna po sa Iran, kamura de naa nya kami wa. Mamo gani may gala mawitaw kung i-discuss may gala ang Nuclear Non-Proliferation Treaty. Kay ang uban may ngano man attorney nga kanang Amerika naaman. Tinod gyud na naaman ang Amerika, naaman ang Russia. Ang 5 permanent members sa UN Security Council naa na ilang nuclear. So ang Iran may po Iran kamo rin na nya kami wa dai mi. Maghimo salbing amo. Pero gipapirma man gud sila mga kaigalaan nga magpirmahay ta para wa na dili na mo lambo pa kining nuclear weapons kay kuyaw man ning nuclear weapons dali tang mahuman ani sa kalibutan ning kalakiha. Delikado man gyud. So mo na nga atong pugan nga di na ta sakto na to nahitabo sa Japan kaniadto nya dili ta mo usab. So kadto to ang naanadaan katong 5 ka mga countries nga mga gamhanan permanent member sa UN Security Council kadto na lang sila moy naa. Katong ubang mga nasod papirmahon mo kasabutan nga ayaw na mog apil-apil. Kadtong naa na pod papirmahon pud kasabutan nga di po na ipanghatag inyong naa na ninyo, di na ninyo dugangan. Sakto na to. Wa nay dugang. Sus ni gawas man mahigala ang North Korea. Sila may nigawas sa kasabutan. Apil na sa kasabutan. Apil na sa kasabutan pero wa mo pirma diha mahigala kanang nay mga nasod nga wa mo pirma. Apil ganing India dayon mo pirma. Asa ng Israel wa mo pirma. Ato panahon na gipasagdan lang nila kay gamay pa man po ning mga nasura murag wa lang para nila. Pero di po sa moangkon nga naa bagyod sila mahigalay nuclear wa. Pero kining North Korea naguna-huna ang North Korea mo gawas. So nigawas siya by early 2000 nigawas siya. Wa na siya mamonitor sa United Nation.
kining watchdog sa United Nations kay gawas naman siya. Naghimo sa iyang kaugalingong nuclear. Paghantod lo na anay nuclear weapons kanang North Korea mo nay kuyaw-kuyaw. Unsay masuod sa utok kanang ilang presidente delikado. Ato lang agi katawa ha, kaya ato i-discuss ni may galang ilang 10 points sa agenda. Ang una mahigala sa Iran, pwedeng mahatag ni sa Amerika. Kinahanglan mo garantiya ang Amerika og non-aggression with Iran. Pwedeng mahatag ni sa Amerika. Pero kining ikaduha, Iran maintains control of the Strait of Hormuz. Medyo daghay mo palagpod ani. Kay di man na inyo. Makaagi mi dinha kay under sa international law na mantay kini ni ang transit passage diha. Ma-consider man na mahigala nga dunay transit passage under mahigala sa UNCLOS. Kay kana gong Strait of Hormuz, in between kana mahigala sa nasod sa Iran o sa Oman. Unya kamoy magbuot, lisod kayo, di pwede kamoy magbuot. So magian na diha, tanan nga kuan, under mga kagilaan sa UNCLOS, diha sa United Nations, ang tanan nga mga nasod, ang tanan nga mga barko sa lain-laing mga nasod, dunay rights nga moagi. Mo na mahigalang transit passage. Unya moingon Iran kami may magbuot, ang kisay pagion kisay dili. Diha nang laay ron. Ato lang tiwason niya taon mga sukitig paminaw kay muubos na.